dyan ka ano, gutom. Ras. Til-til pula. Til-tilin. Til-til deh. Atras ba? Ano ba? Dia pwede mo U-turn kay one way muna dia. Mga bobo! Do! Yan ay kinabuhi sa probinsya. Mga kabay. Nagkita na naman ulit yung mga ano. Dito si Bibi Ama nakalabas. Nagtanim na ng palay kasi walang palay sa loob ng Phase 1. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Meet the Bibi Ama. Buhol. 1 minute 37 seconds later. Ano mo? Ano mo ning kabaw may kasag? Tri. Nga naman na, ikaw na may kabaw. Naman kabaw mula ka, ako na lamang ko no. Ay, uri kabaw ay. Ano mo ning kabaw may kasag? Tri. Pur. Ano man ka? Aw, nakakriyawa kabaw matubag man. Lasa naman eh. Sinasaludohan kita. Hey! A few moments later. Three. Oh no! Kabawaan di makalakaw, di kadaog. Nga naman na. Di ko na katulin. Uy, klaro ning amo na oy. Ito sa. Ikan mo. Ito sa ba? Du! Tari! Dali! Kabawaan di makalakaw, di kadaog. Dali ah! Kaya ay! Di lagi ka palubgon mo sa lapok. Bahala pa rin ko lumubog lang po. Nga naman ang kabaw at tapuan mga kadyo. Tabagi ka ba? Uy, klaro di ka amo. Minsan sungagun di ka rin dyan.